Happy birthday sa ato ang pinakakusgan nga partner sa Kusgan Volunteers, ang pinakakusgan nga bana sa ato ang board of directors sa Kusgan Volunteers nga si Ma'am Ninya Dinorog, nga iyang husband nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karon, Mr. Armons Dinorog, owner of Armons Donut. Sir, daghang salamat sa imuhang pagsuporta sa Kusgan Volunteers, pagsuporta sa imong asawa sa sayang passion nga mo serbisyo diri sa Kusgan Volunteers. Sa imong adlaw na tawhan, Sir Armon, nanginaot kami gikan sa katibuk-ang membro sa Kusgan Volunteers nga tagaan ka pa og himsog kusgan nga kinabuhi nga way paglubad susama sa inyohang mga donut nga gipanghimo nga way kupas ang kalami sa donut. Maupod ang inyo hapon walay kakupas-kupas ang inyohang passion o pagserbisyo ngadto sa katawhan pinaagi sa Kusgan Volunteers. Again, happy birthday nimo Sir Armon Donut. Daghang salamat og Diyos mabalos og maglipay ka sa imong adlaw na tawhan.